Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labuon, Mandawi City. Magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai ang inyong radyo Runda. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Salita sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labuon, Mandawi City. Magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo sa manindot nga kaygayonan nga din kita makikauban gihapon kaninyo aron sa paghatod ug pagdala sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong tulumanon. What the Bible Says adlaw nga Lunes Pizza 3 sa buwan sa Agosto ug salamat ang Ginoo naghatag gihapon kanato usa ka manindot nga kabuntagon. Mayong buntag sa tanang suking tigpaminaw sa naganlalaing lugar nga maabot atong Sibya. Salamat sa Ginoo sa kadaugan sa atong pagsimba kagahapon sa mga pulong gikawali sa buntag ug sa hapon. Salamat sad sa madaugon nga pag-celebrate sa anniversary diha sa Konsolasyon diha sa Pitugo uban ni Pastor Akil Vardoni ug dito sa San Carlos City uban ni Pastor Henry Mission ang himaya balik sa Ginoo. Doon na tayo igsuon nga nag-celebrate sad sa iyang birthday si Brother Ephraim Rupuela. Happy birthday o congratulations sa ila sang bag-ong baby girl. Murag pila pa kadlaw no? Mga 4 pa kadlaw karon o ikalimang adlaw. Sukad sa pagkahimugso si Precious Nicole. Og salamat sa Ginoo nga ang Ginoo gihapon naghatag yun kanila og maayo nga bata no ni Apple Hyson Ripuela. May buntag sa tanan nga mga nagapaminaw. May buntag Brother Norlito Anchubas, Brother Nanti Ukay, Brother Juni Baladhay, diha sa Tipulo Mandawi, Brother Ronnie Buhulano, diha sa Pilit Pakilid. Sa tanan mga suki natong tigpaminaw, maayong buntag. Kining programa ato ning madunggan adlawng tanan dinhi sa duha ka station sa DYKC ug DYLA alas 5 ug alas 5:30 sa kabuntagon sa usa ka katuyuan nga mahimo tang galamiton sa Ginoo sa pagpasabot siyang pulong. Ug salamat sa Ginoo nini nga atong iglesia aduna gyoy tinguha o dunay kalipay nga mahimo tang instrumento. Okay, ang kinabuhi sa tao atong habaw-an nga lumalabay ra gyud ta ning kalibutan na. Dili gyud ta magdugay. Mahimo nga karong adlaw no?
Maayo pa atong pagbangon, maayo pa atong pagkuan. Unya, ini kagabi di ay hapon, wa na. Mo na katapusan natong adlaw. Muna nga kinahanglan gyud nga mangandam ta sa kanunay. Kinahanglan ug mao na ang Bible Baptist Church Mandawi. Adunay gyud kalipay sa pagpahibaw o adunay kalipay sa paghimo sa maong ministry. Na makapasabuta sa matag usa nga unsa ka importante ang kaluwasan sa kalag, no? Ang atong gisgutan dinhi mga espirituhanong butang. O doon natay programa sa radio nga inyong madungog, mahitungod sa panglawas, mahitungod sa pag kinabuhing uswag, mabinantayon, pero kini ato mahitungod sa atong kalag nga unsaon nato nga makapangandam ta. So kung ikaw nagapaminaw karon ganahan ka mo text nato, maka-text ka sa 0919-690 7230. Usbon ako 0919-690-7230. May buntag diha sa Leyte area sa tanang lugar. Maabot atong Sibya, kumusta? Diha sad sa Bohol, sa atong mga fellowship churches, sa atong mga missions dinha. Sa Talibon, may buntag diha sad sa Buena Vista, dinha pud sa Tubigon o dinha sad sa Tagbilaran. Salamat sa Ginoo sa mga missions, mga ministry nga atong gi suportahan, o salamat sad sa Ginoo diha ni Pastor Hilbihildo Bitos diha sa San Pascual, Ubay Bohol, no, sa bag-o nila nga nagbadaogon nga revival meeting. Now, pizza trees na, no, kadali na kay paspas, human sa semana. So nasa dayon ang sunod nga tunga-tunga nga semana next week. Atong adlaw nga Sabado, pizza 8, sunod sa pagkasabado ana, pizza 15 na pud. So ingon ana kapaspas ang dagan sa ato nga panahon. Moagi ra gyud ning 2026, so nasa ta 2027 o kaluoy sa Ginoo. Ato mga panglawas, ato yung atimanon, pero labaw na ang atong kalag, no? Kinahanglan atong hatagan ni siya og maayo nga relasyon nga to ni Kristo basa ta kanunay sa Bible, tuon sa pulong sa Ginoo, minatag mga pagtulun-an mensahe o atong tinguha gyud, no? Now, masakiton tas lawas, mawa man ang sakit, ini ka pahuway nato. Biya na atong kalag, wa na sakit, pero atong kalag mo gyud mo puyo sa eternidad, adto sa langit o sa impierno. Mo kana higala kinahanglan o importante gyud nimo nga mangandam ka o naatay Bible nga kinahanglan ato gyud nga hatagan sa pagtagad ang pulong sa Ginoo. Unya ang atong katuyuan. Salamat sa mga ministry nga gipaluyuhan sa atong iglesia sa mga home Bible studies dinis 20 City ka barangay sa Mandawi. Mayong buntag sad sa mga areas nato. Unya sa ato sang knock-on-doors. Karong hapon, kung doon natin maayong panahon, lakaw na sa ta, share sa pulong sa Ginoo. Nya naa sa tay street preaching sa ato mga Bible student o sa couple sa simbahan. Doon na sa tay pag-train sa atong mga kabataan sa atong eskwelahan, ang Ralph Imbaladhay the Baptist Institute, o ang ato sang pagtudlo sa mga young people sa atong Bible School, ang Metro Cebu Baptist Bible College. Salamatan ini sa Ginoo sa mga ministry, mga outreach na to, mga missions, mga missionaries na to. Diha sa nagkalain-laing lugar. Pasalamatan natong Ginoo nini sa katuyuan nga unta mahimo sa ta nga panalangin ngadto sa katawhan. Sa ato nga pagpadayon mo duol ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo, human sa mga pag-ampo. Aniya kitay usa ka linain nga awit. Hinaut ko nga pinaagi usab sa mensahe sa alawiton mapanalanginan sa batong kasing-kasing ning takna sa kabuntagon. Sa imong presensya man ning takna sa kabuntagon, nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga din kami makapadayon na usab sa paghatod o pagdala sa imong pulong sa maong tulumanon what the Bible says. Salamat Ginoo. Nining adlaw nga Lunes karon nga kami makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa imong pulong. Salamat usab sa manindot nga pagpahulay sa kagabhion.
Salamat usab Ginoo sa manindot nga pagsimba namo kagahapon nga di nimong pulong nawali. Salamat usab sa mga katawhan nga nagapaminaw, nagabli lang kasing-kasing aron usab sa pagdawat sa mga paghagit. Lord, nining kabuntagon ako nagaampo ng muyo nga panalangini karon ang maong programa. Panalangini ang mga mensahe, mga alawiton, o gihatag usab nga kiniunta makapahilunas kasing-kasing sa nagapaminaw. Salamat usab sa mga kigalaan namo sa ilang makanunayon nga pagsunod sa programa. Kung ani ay wala pa makadawat kanimo nga ilang manluluwas, kung pagampo Ginoo nga unta hatagan nimo sila kahigayunan nga makabaton sa kaluwasan. Panalangini usab ang mga kahigalaan namo nga nakaroon sa kaliyahon sa panglawas, ihatag kanila ang kayuhan. Bisan sila mga tinguha o sila mga paghangyo, ihatag kanila ang favorable nga pagtubag Ginoo. Nagampo na nga muyo sab ko sa mga kahigalaan namo nga nas kaluyahon sa pagtuoy, hatag ang kalig-on. Salamat sa Iglesias Bible Baptist Church Madawi nga imong gimong instrumento. Salamat usab sa mga station nga nahimo usab sila namong kaabag kung pag-ampo Ginoo nining adlaw karon nga ikaw gayud ang magapanalangin kanamo, magahatag kanamo sa dugang kadasig. O akong giampo kining tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong manluluwas. Amen. Bilhon nga gasa nga gikan sa langit, gihatag man sa Dios dinhi sa kalibutan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawato ng gasa sa Diyos, imong maangkon ang kinabuhi. Ang bilhon nga gasa, bayad man nga hingpit sa mga salata, aron dili silutan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Diyos, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawato ng gasa sa Diyos, imong maangkon ang kinabuhi. Kinahanglan nga daygon ug pasalamatan ang gasaman sa Dios alang sa kaluwasan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawato ng gasa sa Diyos, imong maangkon ang kinabuhi. Sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, nganhin nato makita sa libro sa Juan kapitulo 3, gikan sa bersikulo 15 ngadto sa bersikulo 18. Juan 3:15 ngadto sa 18. Ingon ang pulong sa Ginoo, aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan adunay kinabuhing dayon. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatawo nga anak, aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan.
17 kay ang Dios wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. 18 siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot apan siya nga wala nagatuo hinukman na sa silot tungod kay siya wala mituo diha sa ngalan sa bugtong gipanganak nga anak sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong atong gibasa. Now, ato makita dinhi nga unsa ka importante gyud sa usa ka tawo nga musalig siya kang Kristo aron siya makakab-ot gyud sa kaluwasan. Sa bersikulo 17 nag-ingon siya ang Dios wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron pagahukman sa silot ang kalibutan. Apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. O mao kana ang tinguha sa Ginoo nga ang tanan man nagpakabot unta sa kaluwasan. So ato gyung masabtan o ato gyung kinahanglan nga maabot sa atong kinabuhi nga ang Ginoo dili gyud buot nga ang tawo malaglag kundi ang Ginoo buot nga ang tawo man nagpakabot sa kaluwasan. Apan ang atong pagtulun-an karon sa higayon nga ang usa ka tawo mosalig ni Kristo, no? Sa diha nga ang usa ka tawo the moment you trust Jesus Christ for salvation. Ato makita nga kining kaluwasan nga atong gitinguha dili ni siya usa ka proseso, no? Ug dili ni usa ka pabor nga gihatag kundi usa ni siya ka grasya gikan sa kaluoy. Now ato makita nga ang nagluwas kanato dili ang atong kaugalingon kundi si Ginoong Hesukristo, no? Niya siya mo'y naghatag sa tanan nga gikinahanglan aron ta maluwas. Now maghisgot kay tagkaluwasan ang pasabot ana niya nga maluwas ta sa kapasayloan sa sala, no? Aron ta makapaangkon og kapasayloan sa sala, no? Sa unsa man dieng kay paagi nga ang tawo makad-angkon og makadawat sa kapasayloan sa sala. Now dili pinaagi sa buhat kundi pinaagi sa dugo ni Kristo diha sa gibasa nato diha sa Episo kapitulo 1 niya diha sad sa bersikulo city, no? Episo kapitulo 1 niya diha sa bersikulo 7 nag-ingon siya diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi sa iyang dugo ang kapasayloan sa mga sala sumala sa mga bahandi sa iyang grasya, no? Kita kuno adunay katubsanan pinaagi siyang dugo kapasayloan sa sala. So ato ding makita dinhi nga unas tanan kinahanglan ta maluwas gikan sa sala. Ikaduha gikinahanglan sa ta makabaton og relasyon ngadto sa Dios pinaagi sa pagtuo. Now ato makita dinhi nga wala gyud laing paagi nga ang tawo makaangkon sa relasyon sa Dios. Mao ang pagtuo kay ingon ang pagdawat ni Kristo ingon siya sa tanang midawat kaniya sa tanang mituo siya ngalan kanila naghatag siya kahigayunan nga mahimong anak sa Dios. So ato day makita dinhi nga walay laing paagi nga ang tawo makabatog relasyon sa Ginoo, mataw pag-usab mahimong anak sa Dios. Ug tungod kay kita anak naman sa Dios, kinahanglan ta maluwas makabaton tag kinabuhi nga dayon tungod kay tanan nato mga makasasala man ta, mga nahug man ta diha sa pagpakasala ug nahimutang kaaway sa Dios ug sa diha nga kita nahimong kaaway sa Dios gitawag ta tubangan sa Ginoo nga patay, no? Ingon sa Episo kapitulo 2 bersikulo 1 ug kamo iyang gibuhi kinsa kaniadto mga patay diha sa mga kalapasan ug mga sala. Ang pulong nga patay dinhi nagpasabot kana siya nga nahimulag, no? Nahimulag kita gikan sa presensya sa Dios. Ug mao kini karon ining takna sa kabuntagon magapamalandong kita the moment you trust Jesus for salvation. Sa higayon nga kita misalig ni Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Una sa tanan sa diha nga ikaw misalig ni Kristo nakadawat ka og diha-diha nga kaluwasan immediate, no? Diha-diha dili kay hinay-hinay kundi diha-diha ingon siya sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 niya kapitulo 6 niya diha sa bersikulo 2 ingon ang pulong sa Ginoo kay siya nagaingon ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahimutan
Ug sa adlaw sa kaluwasan ako nagatabang kanimo tan-awa karon mao ang panahon nga gikahimut-an, tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Now is the day of salvation. Sa ato pa sa diha nga kita nakabaton sa kaluwasan, ni salig ni Kristo, ningon siya sa mga buhat 16:31, sumalig ka sa Ginoong Hesus, maluwas ka. Ikaw kang imong panimalay. So anaa gyud ang pagsalig. Unya sa teksto nga atong gibasa, nakadawat ta sa kinabuhing dayon, no? Sa bersikulo 18 sa Juan 3, ingon siya nga nakadawat tag Juan 3:18, siya nga nagatuo kini dili hukman sa silot apan siya nga wala motuo na hinukman na sa silot. No? Nya diha sa bersikulo 5 bersikulo 24, kita nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Sa pagkatinuod ako magaingon kaninyo, siya nga nagapaminaw sa akong tingog, sa akong pulong ug magatuo kaniya nga padala kanako, adunay kinabuhing walay katapusan. So ato day makita dinhi nga importante gayud ang pagsalig, kay pinaagi sa pagsalig kita nakabaton sa kaluwasan diha, no? Kanang adlaw karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ikaduha, ato sang aduna say usa ka kahibulungang butang nahitabo diri sa sulod nato, no? Sa diha nga kita midawat ni Kristo, si Kristo mipuyo sulod sa atong kasing-kasing. Unya siya mo'y nagalihok diha sa libro sa Pilipos kapitulo 2. Unya diha sad sa bersikulo 13, nagaingon ang maong bersikulo Pilipos 2:13, ingon siya, tungod niini ako mga hinigugma, ingon siya sa bersikulo 13, kay ang Dios mao ang nagabuhat sa sulod ninyo, no? For God which worketh in you, siya mo'y nagbuhat. Sa ato pa sa diha nga kita naluwas, sa diha nga kita mituo kang Kristo sa atong kasing-kasing, kita nakaangkon sa kaluwasan, ug kay kita kaangkon naman sa kaluwasan, kita nahimo na nga tungod kay si Kristo ni puyo sulod sa atong kasing-kasing. O sa diha nga si Kristo ni puyo sulod sa atong kasing-kasing, nahimo na kita ang usa ka bag-ong binuhat. Ingon siya sa Galacia 2:20, gilansang ako uban ni Kristo dito sa krus, dili na ako nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi sa sulod nato. Sa ato pa diay kun ang usa ka tawo musalig og mutuo kang Kristo, unas tanan nadawat niya diha dayon ang kaluwasan. Ikaduha, nakaangkon siya sa dakong kahibulungan na miracle diha sa sulod sa iyang kinabuhi. O ikatulo usab, adunay mga ilhanan, no? Nga manggawas ang mga espirituhanong ilhanan. Diha sa Episo kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 13. Episo kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 13, nagingon siya, diha sa kang kinsa kamo usab misalig, human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan. Diha sa kang kinsa usab, human nga kamo mituo, kamo gisilyuhan niya ng balaang espiritu. Adunay tay balaang espiritu sa atong kaugalingon, gisilyuhan nita, gipuy-an na kita, no? Kita karon nahimo na nga bag-o tungod kay aduna nay balaang espiritu, munang nagalakaw na kita diha sa nailhan na kita, no? Na-identify na ilhan kita nga kita iya na sa Ginoo. Unsa giingon sa Roma 6 nya diha sa bersikulo 3 ug 4, wala ba kamo mahibalo nga ingon kadaghan kanato nga gibautismuhan ngadto ni Hesukristo, gibautismuhan ngadto sa iyang kamatayon. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, aron kamo nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi si maya saman. Bisan sa ingon kita usab kinahanglan magalakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. Sa ato pa aduna gyud mga ilhanan, no? Gawas nato atong mga ilhanan. Ikaw pa usab ato makita dinhi ang kaluoy sa kaluwasan na kumpleto, na mercy of salvation is complete, no? Nakaangkon tag kapasayloan sa sala, dili na ta mga hinukman sa silot. Diya sa Kolosas kapitulo 1 nya diya sa bersikulo 14. Kolosas 1 nya bersikulo 14. Diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi siyang dugo, bisan ang kapasayloan sa mga sala. Sa ako nang gikaingon kaganina, ang usa ka dako nga butang nga kinahanglan nato, nganong kinahanglan ta maluwas aron ta mapasaylo sa atong sala. Ug salamat ta sa Ginoo nga ang kapasayloan sa sala dili kana siya resulta sa atong binuhatan, kundi tungod kay si Kristo humana og
namatay na si Kristo dito sa krus, ug tungod kay si Kristo namatay naman dito sa krus, kita karon nabayra na ang atong mga sala ug mao kana atong gituhuan. Kita karon nahimo na ta ang usa ka dili na hinukman sa silot sa libro sa Roma kapitulo 8 unya bersikulo 1 niingon ang Biblia busa kon sa Roma kapitulo 8 unya bersikulo 1 busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga anaa kang Kristo Jesus kinsa wala magalakaw sa unod apan nagsunod sa espiritu. Sa ato pa kung kita di ay karon luwas na, kung kita di ay karon nakaangkon na kang Kristo sa atong kasing-kasing, dili na kita karon mga hinukman sa silot. Ikaunom usab ato makita the maintenance of salvation is God's power. Ang gahom sa Dios maoy nagabantay kanato. Mao kana nga dunay ubang mga tawo magsulti sila nato nga luwas na ta pero sa dihang makasa ta mawala ang atong kaluwasan. Apan salamat ta nga ang gahom sa Ginoo mo'y nagabantay kanato, no? Diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1. Ikaduhang Timoteo kapitulo 1 nya diha sa bersikulo 12. Nagaingon ang maong bersikulo sa bersikulo 12, tungod sa maong hinungdan ako usab nagantos niini mga butang nga apan bisan pa ako wala na ulaw kay ako nakaila kinsa ang akong gituhuan ug ako nagsali gayud nga siya makahimo sa pagbantay ni ana niadto kanako gitugyan ngadto kaniya pangandam ni anang adlaw. No, ako nakaila nga akong gituhuan ug ako nagsali gayud nga siya makahimo sa pagbantay sa ato pa diay higala. Mao ni usa ka butang ato makita nga ang atong kaluwasan dili gayud mawala kay dili man kita maoy nagabantay kun dili si Kristo man gayud ni Apostol Pablo nasayod si Apostol Pablo diha sad sa libro sa Roma kapitulo 8 ang atong kaluwasan niya sa bersikulo 38 ug 39 walay makapahimulag kanato, no? Ingon siya kay ako masaligon nga walay kamatayon ni kinabuhi. Kaya ingon siya sa bersikulo 39 nga makahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa ato pa higala mao kana nga kun ang usa ka tawo sa kanunay magasalig kang Kristo, kun ang usa ka tawo ang iyang kinabuhi iyan ang gisalig na ni Kristo, anaa gayud ang kasiguruhan sa kaluwasan ug ang atong kaluwasan dili gayud mawala. Doon natay kasiguruhan. Ingon si Pablo diha sa libro sa mga sa Hebrehanon kapitulo 5 o Hebrehanon kapitulo 5 niya diha sa bersikulo 11 niingon siya ngadto sa hingpit nga kasiguruhan sa paglaom hangtod sa katapusan. Kasiguruhan sa paglaom diha sa Old Testament sa Isaias 32 unya sa diha sa bersikulo 17 Isaias kapitulo 32 unya diha sad sa bersikulo 17 ningon siya ug ang buhat sa pagkamatarong mahimong kalinaw ug ang epekto sa pagkamatarong kahilom ug kasiguruhan sa kahangturan. Dili man ang atong pagkamatarong mahimo nato perfecto kundi ang pagkamatarong ni Kristo. Mao na sa diha nga kita nakaangkon na sa pagkamatarong ni Kristo, kita karon nakabaton na sa kasiguruhan. Ikaunom ug katapusan ato ding makita, no, the moment nga ang usa ka tawo sa diha nga ang usa ka tawo musalig ni Kristo sa kaluwasan, ato makita nga aduna na siya ang diha nakaangkon sa kaluwasan, adunay milagro, adunay kahibulungang butang nahimo siyang kinabuhi, adunay mga ilhanan nga espirituhanon ang kaluoy sa Dios, no, mo'y naghimong kumplito sa atong kaluwasan. Unya ikalima ang maintenance salvation is God's power, ang nagbantay sa atong kaluwasan mao ang gahom sa Dios ug ang ikaunom ug katapusan, the message of salvation must be shared. The message of salvation must be shared. Ang mensahe sa kaluwasan kinahanglan ato nga isugid. Atong ihatag ngadto sa uban. Mao kana nga sa Apostol Pablo nagingon siya dili ko maulaw sa maayong balita tungod kay si Kristo namatay alang sa iyang mga sala. So atong mao kana nga doon natay programa dinhi sa kahanginan, mao kana nga adlawng tanan inyo tang madungog dinhi sa duha ka station kay mao kana ang atong kalipay nga makapasabuta, makahatag ta kaninyo sa kahigayunan nga unsa ka importante, unsa ka bililhon sa usa ka tawo
nga makaangkon sa kaluwasan. Mao na higala wala tay produkto, wala tay sponsor dinhi. Kini atong iglesia mo'y nagabayad nini dinhi sa duha ka station sa katuyuan aron ta maka pasabot kaninyo kung nganong kinahanglan ta maluwas. Kinahanglan ta maluwas tungod kay makasasala man ta, padulong ta sa kalinaw nga kalayo ug kita nahimulag sa atubangan sa Dios ug patay ta wala tay kinabuhi apan kun sa diha nga kita musalig ni Kristo, mudawat ni Kristo sa atong kasing-kasing, maangkon nato ang kapasayloan sa sala. Hinaot ko nga mga pulong ato karong napamalandungan nakapahiluna sa imong kasing-kasing, balik og madlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ginomdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugma nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon What the Bible Says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.